Vice President Sara Duterte mipalag sa report nga dunay mga opisyal sa Philippine Embassy nga nagpahigayon og welfare checks kang kanhi Pangulo Rodrigo Duterte sa ICC nga walay permiso sa ilang pamilya. Samtang gibutyag niini nga nakakita na sila og nasud nga andam modawat kang FPRRD kalabot sa hangyo niini nga interim release. Ani ang report. Sa pahayag sa Office of the Vice President, mipalag si Vice President Sara Duterte sa gingong mga opisyal sa Philippine Embassy nga miadto sa detention unit ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC sa The Hague aron magpahigayon daw og welfare check o gikahinabi ang kanhi Pangulo. Kinisubay sa nadawat nilang impormasyon gikan sa Malacañang nga dunay report nga gipasa ngadto kang Pangulong Bongbong Marcos gikan sa Philippine Embassy sa The Hague. Pagpangabuso matud pa kini sa rule sa detention unit kalabot consular visit. Sukad ni atong Marso, usa o duha lang ka miyembro sa pamilya ni FPRRD ang makabisita kaniya halos kada adlaw aron masuta ang iyang kahimtang. Sumala sa bise, ang pagtugot matud pa sa ICC sa gingong mga opisyal nagbutang sa kinabuhi ni FPRRD sa peligro. Kung magpadayon matud pa ang mga giingong welfare checks, kinahanglang manubag ang ICC ug ang gobyerno sa Pilipinas kung dunay dili maayo mahitabo sa kanhi Pangulo. Gitumbok sab sa bise nga bando kini ni Pangulong Marcos Jr. Ginasulayan pa nga makuhaan og pahayag ang Malacañang kalabot niini. Samtang atul sa pagbisita ni VP Sara sa Filipino community sa Nagoya sa Japan, gibutyag niini nga nakakita na sila og usa ka nasod nga anda modawat kang FPRRD subay sa hangyo sa kampo niini nga interim release. Hinuon wala una kini ginganlan sa bise. At dahil wala akong pinagkakatiwalaan sa Pilipinas noon, nakausapin ko patungkol sa interim release. So ang ginawa ko, kinausap ko yung mga nakilala ko sa ibang bansa dahil sa trabaho ko. Meron akong mga nakasama, nakilala noon sa pag-ikot ko sa Southeast Asia dahil sa Department of Education at dahil sa trabaho ko sa Office of the Vice President. Dugang sa bise, nadugay matud pa sila sa pagpangita og nasud nga anda modawat sa iyang amahan. So kailangan ko pa silang kausapin at kailangan ko pa silang paintindihin kung bakit kailangan namin, ang pamilya namin, ang tulong nila. Kaya medyo tumagal kami, pero nakahanap din kami ng isang bansa na nagsabi ng Gipasabot sab ni VP Sara nga walay plano nga magtago si FPRRD. Gani kay numduman nga March 11 dihang giaresto kini sa Manila, gikan pa kini og Hong Kong. Kung maalala ninyo, nandoon na kami sa Hong Kong. Pwede na siyang mawala doon. Pero ano ang sinabi niya noong gabi na nagmi-meeting doon, mga kasama niya, mga abogado niya, andun ako, sabi niya, gusto ko umuwi. Gusto ko umuwi ng Pilipinas. Buot sab daw sa iyang amahan nga sa Pilipinas kini mupanaw. Wala siyang balak magtago dahil ang gusto lang niya umuwi sa Davao City at gusto niyang mamatay doon sa Pilipinas. Paulit-ulit niya yan sinasabi. Sara Hilomen Velasco, One Mindanao.